Hayadang medalya. Adis man yung mag-adis pang driver aning dili abagyod. Dali nito mga body-body. Kanang mga plasta dan sakto ba wala diri wala dito. Tangan nato trapal daan kay kan ba nang dismular man na dismular. Against the light. Wow. Lima pa ang mga body. Hi guys, welcome to my guys. Hi vlog. Hi vlog, welcome to my guys. Tara. 𝙗𝙪𝙙𝙁 mga pinargano na hinay kana yung kadala dia muro hinay dyan na kayo. Welcome to my guys na po si Commander. Ako na itagyan ng tubuha guys. Welcome to my guys na guys.